Luyo sa abunda nga supply sa durian sa Davao City ug nagpadayon nga exportation niini, nagpahimangno ang City Agriculturist Office sa mga mag-uuma nga hatagan gihapon og pagtagad ang pagtanom og kakao, lakip uban pang prutas. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Triple na ang kita sa durian farmer nga si John Porgarillas, sukad nagsugod ang exportation sa durian sa nasod China. Gani, aron nga sudaghan pa ang iyang production sa durian. Gipang tanggal na niini ang iyang uban ng mga tanom nga prutas. Lansones o kwanto, kakao. Pero ang problema lang sa kakao, sa ako experience kay medyo tarbahoso kay sa durian. Ang durian pag panahon sa season mo, umani mo harvest, pabuno ka, palimpyo ka, mora man mo kan, balik-balik spray. Ang young farmer nga si Beverly, namatulnasab og mga tanom nila nga kakao, aron pulihan og durian. Aron makasupply og dekalidad ka durian for export. Gipulihan og durian. Gipulihan og durian karon kay murag mas dako manggod og income ang durian kaysa sa kakao. Sa datos sa Department of Agriculture, niadtong 2023, mukabat sa kapin 23,000 metric tons ang na-export ka durian gikan Davao Region ngadto sa naglaing lugar sa Southeast Asia. Nanguna sa listahan ang China kung asa mukabat sa kapin 4,000 metric tons sa durian na ang na-export sa Pilipinas. Gani, sumala sa City Agriculturist Office, dagang farmer na ang naingganyong mamanon og durian o pamutlo na ang ubang tanom nga prutas. Tambag sa buhatan nga dili angay nga itutok lang sa usa ka klase nga prutas ang itanom sa mga mag-uuma. Do not put all your eggs in one basket. So para naakay other sources just in case. Though dako ang opportunity sa durian, pero like the cacao, isa siya sa, and we are the chocolate capital. So, karon perting mahala sa presyo sa kakao. So, another priority for the farmers now is kakao. Mas maayo matod pang gawas sa durian. Magtanom sa og prutas nga pwede sab i-export. We should prioritize siguro crops nga naapod siya potential for the export market. Kay granting nga dako na ang ato ang need karon, daghan tag needs nga dapat naatay funds nga magamit. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.